Inday. Maining sobra ka kasiloso. Makaraot kini sa inyong relasyon. Tungod sa mong selos, nakatilaw kong prisuhan. Tawag ka na lang ko ninyo kung Edwin. Usa ka ulit tao. Lumulupyo dinila sa may syudad sa Tagum. Sa Tagum? Sa Tagum City? Muangkon ko ay dulugin dahil sobrang ko kasiloso nga tao. Siguro mahalan yung kayo na ako ang akong uyab nga si Janina. Ikaw ba naman makauyab o gwapa? Sexy. Taas buhok. Tasog liog. Tasog suwang. Taas tanan. Tigpangak og dunat. Ang tinuod lang ay dulugin dahil Ipilong habol. nagsugod kining tanan sa niyang nemo kong possessive sa akong girlfriend nga si Janina. Dalang ganit ko makitaan nga na siya istorya lalaki. Bubukal dahil ng akong dugo. Upaspas pagpitik ang akong kasing-kasing. Paspas pa, paspas. Ato dito na to. Anyway, to make the long story short, mao kini akong kasinatian nga nabati. Mo na nga akong gisuwag ng inyong programa. Mga kapdo sa akin po. Ikaw ba? Gusto ng mga ex di mo? Yan ka magbata niya? Okay lang. Uy, okay ni Eds. Uy, wala, may Eder. Ikaw ba? Uy, anak. Si Janina. Saan mo lang galing mo sa inyong ex ato? Saan mo lang galing mo yung ex? Si Janina na ikasturya. Ano yung budo ay habang ba? Hindi ka sa inyo kay amo ni Eds. Alam. Ay, Kaning aktura ni kabalo ko ni aktura ni agarit kini kauban ba. Daghan gi pangbuga sa mong nakoy kaila ni nga gigagabro gibigwasan. Ila ka aktura ni naninan. Nani uyab nga tagamaa. Nagmotor-motor ni helmet. Kabalo ko ni kaila ko ni. Halos tanang nursing school sa Davao, gilibot na ni aktura ni nani uyab. Pala. Stoy! Ay, Han! Han, may kinakahan. Luspad man ka. Kami ko di ay. Ay, ako na tao. Gusto tao na ako manang igso, oy. Igso! Ha? Igso o... Ay, kung ilan-ilara, dili mo igso. Dali, doon, dali. Dito lang, dala ka naman. Ay! Ayaw, tapat! Ay, mapriso ko, ay!
diya to, be? Luoy kayo lang kung iyang to ba? Sus, ginoo, maniwang ina diya ba? Kasi ato, luoy kayo na diya to. Amo gino kayo na! Di ko masagot! Kaya mo kayo! Na! Kita na! Ayo. Kamu gua dari tadaan to kanang. Ayun na siya pa priso to pagaw na Dili mo! Ano man patago mo ni mo ayo pataga mo to. Dili ka masagot! Oh. Patagumon ko na niya! Ano nga kamalo? Gawas ka ni ko drib. Ay nagisog-isog siya. Ba na ito tura to ba tanaw ra ko. Ay nagisog-isog siya. Kabalo ba ka nga? Pulis to papa to. Pusok tersayan ko din nun. Ay nasig ko nagkaran diyan kayo. Kita ka ng mga imong mga kamatangan ni ng mga astig ba kay ng mga kuha ng imong mga kauban ng mga kusa nimo. Kisa man na imong igso day nganong Anak ng pulis na. Anak ng inspektor sa pulis. bantok na. Di na basta-basta. Ingat ka nga. Ayun na. Relax lang di agot. Ako'y bahala to. Ikaw magod kay silusok kayo ka ba nga mas lugar ba? Kabalo ito kang gimahal di ka. Kabalo magwana sa kayo. Istoryana lang galing niya to. Ano na may relasyon gunit mo ka mo. Wala lagi may relasyon lagi. Wapata na kaila. Kaila na niya to. Aning so na ako na. So pagkaoy. Diyan lang kahakay. Mangita ko diskarte ito. Kasi sabad diya kayo. Kamatangan niya ng mga kauban mo diya. Oh, isog na ba kayo na. May tiguwang diya na ba yun. Gang pwede mangyo. Kapag kinabutan niya ako. Kanang Sputnik. Love, sige-sige. Yo, Saman? pwede mangyo. Saman? Ang yabi nga mo gawas ako diri na adlok na ko diri mo. Di ko kapasalig, anak. Sila nga, mangyungon ako. I-try na ko pangyo dito, ha? Diyan ka na. Ninong ba yan pa pangyo ah. Mangyungon lang ito ako. Diyan ka. Relax na ka diya. Bawas gani mo tura makagawas gani ko diri. Tanawar ko bigyan giti ka ba tanawa. Lagot kayo bugiro Jay! ka. Jay! Ha? Mga bata-bata! Matalo mo diya! Boss! Isa mo na, boss! Dong, matala na lang. Ikaw na yung sa una na yung makakaroon. Direktor na masigyaw-yaw ba? Ako, anjo ko katulong ani. Asa madala? Ako mamatay ka lang kung ano dire. Di pa ko makagawas sa pisuhana. Nilagtingog. Iop ng kanya. Na, anak. Choy. Problema ni mo. Silusok ka. Sugat kang kilay. Ay kaso ni mo. Lakoy kaso. Ako ang napriso nga wa ko'y kaso. Mga bata-bata, wako na siya kaso. Pamilaw. Nagkakaso ko kay nako'y gibukbok. Mga bata-bata, bukbok ko na yung kaso. Sama na bukbuk, oy! Ano man, pabukbok ah? Ha? Ako, pabukbok. Ikaw ba? Ha? Isog ka? Ha? Doktor na kami. Okay. Ha? Ay, na. Si, dul. Bayot. Paburuto na ko na akong kamot mi para hait inig sumbag. Ay, na. Ay ko ka na. Isog ka? Ha? Tukol ka? Sige, biga ko ron, tanawa. Sige. Kuto-kutawan na kami. Okay. Sumang na kasang mama do. Hindi maninood man niya eh. Isog ka? Ay ko gani. Ay ko Sige. Magago. Ah, ah. Hindi ko ginambay.
Mayor, ako na yung tirarara, Mayor. Ayaw, relax naman din mga bata-bata. Masaya ako, likod. At, ikaw, tiguan. Saya ikaw. Sige. Sinsya na Relax, mo. mga kayo. Wala ba ito haplas ka nila lang? May gas, ya. Ikaw ba? Sumbong kita sa mama, no? Ngayon, bok-bok naman. Hindi naman kayo ka. Ikaw, at... Ikan ko ng ilong na bebe. Ikaw Ano ba? may kasalanan ko, Day? Ano may... Ikaw ba? Anong astig mga kayo? Sa may salikan niyo, wala? Ha? Bantaligin mo sa mama, no? Tanawar ako di sumbong na, bro. Nakakay... Mutay mo uyab ni mo? Oh, Tungkot pa? oh. Pwes. Kami may uyab. Ikaw may mo na mo uyab dire. Unsa? Bungol ka? Ayun, pag-anak. Mga bata-bata. Tatong Yos Oil. Ay, maluoy ka. Maluoy ka. Maluoy ka. Kita mo na yun. Kita mo na yun. Hey! Eh, tigulang kay Uwamalis kami ni tigulang. Ako, boss. Ako, boss. Dahil daw ko ito ko na sa 8 anyos ko yung sauna. Sige! Sige! Ayoko. Boss, pasensya na ka, boss, pero... grasa akong gusto. Dahil para mo download akong bulitas. Plasta dahil sa nilakilak. Plastar! Ayoko. Kaya kayo masunod! Ayaw, maluoy mo. Plastar! Mama! Ma! Ma! Pag-usan ako dari maluoy kan. Sorry na. Ano? Nagluspan ba ka? Hindi din ako magsiluso, promise. Pag-usan Gusto ko. mo ka, magituli ka. Kaya lang ha. O de palda, pagpalda diya. Ang lamig ituli na. Ayoko papaldahan. Masamot na sila. Ugara na silang samot. Kung paldahan mo yung rehas, gibigyan na na. Saman, sukol pa ka. Dili na, boss. Basta pa ka, di na. Dili na, boss. Mga bata. Naman, ikaw. Hoy. Matsimo. Ano mo magalitira kanina? Wala po sir. Okay na kayo gusto kung tanaw ko ni Lolo. Ikaw, Lo, mo hasamag pa ka? Di, nako. Hey, naman ka lang ng luspad naman po ka. Ano mga katindog diya? Yatake na sa ko, boss. Ay kabalaka, kay tagan-tagan kuan. Tulog ka pa ng kapsula. Man, pag-usan Awa ako mo na na diya. yan. Tingon ni mo niya kay... Kay Francis pa na itong imong mga papel dito daw. Karang natulong bambong sa Bado Domingo, good. Ano ka na priso kag Bernes? Niya, asa na ron o? Lunes pa kam kagawas. Wala pa Domingo, alang na ka. Oo, anak kita. Oo, nakumingon ni mo. Di ka magsilos-silos kay... Tanawa ra o. Naraman di mo sulod. Baba, nakatira na ba ng ikuan si Mon? Nagitirahan, nagibigyan, nagkanang isa ka ng tingop? Ugma. Pag-usan ako gano'n. Kita mabuhat niya. Kita mabuhat niya. Ana? Muna, kung yun mo, di ka magkuhan ha. Kung grabe kay kakasilos, luoy kay Toto Bronson na black ay kilid atong Toto Bronson. Ha? O na kung kingon, ha? Sunod, magmat ko na kasunod, ha? Oo, Pantay ka. Okay na ka di, ha? Manilawang ka niyo. Tama. Ikaw lang sana kanya udlot ni sa madrikakaw. Hampo lang sana di, ha? Gidala tanim akong giingon. Unsa? Ito petroleum din.
pasalamat ko